Mayong adlaw ka natong tanan sa tibuok kalibutan o dalaygon ang Dios nga niabot kita sa tuig 2022. So niintak naa magatuon kita sa mga pulong sa Ginoo pinaagi sa atong pagbasa ug sa ato usab nga pagsahod. Ining Genesis o nang atong Ginoo alang sa atong mga patay. Dalaygon umigugmaon mo Diyos sa muli kami Ginoo sa matang magatuon. Pagi kami Ginoo kalinga. Halipay diha kanimo ang tanan ng mga butang amo kinungkod ang luha sa ngalan ni Jesus. Amen. So dinhi sa Genesis 1 ang nagpahimatuod ani mga igsoon. So okay. Sa sinugdan gibuhat sa Dios ang mga langit ug ang yuta. Ug ang yuta awaaw ug walay sulod. Ug ang kangit-ngit diha sa ibabaw sa naong sa kahiladman. Ug ang Espiritu sa Dios nagalihok sa ibabaw sa naong sa mga tubig. Ug mingon ang Dios, mahimo ang kahayag, ug diha ang kahayag. Ug nakita sa Dios ang kahayag nga kini maayo, ug gilain sa Dios ang kahayag gikan sa kangit-ngit. Og gihinganlan sa Dios ang kahayag nga adlaw, ug ang kangit-ngit gihinganlan niya nga gabii. Ug dihay kapunon, ug dihay kabuntagon, usa ka adlaw. Og mingon ang Dios, mahimo ang usa ka hawan sa tiliwala sa mga tubig, ug pagabahinon niini ang mga tubig gikan sa mga tubig. Ug gibuhat sa Dios ang hawan, ug gilain ang mga tubig nga diha sa ilalom sa hawan gikan sa mga tubig nga diha sa ibabaw sa hawan, ug nahimo kini. Ug gihinganlan sa Dios ang hawan nga langit, ug dihay kahaponon ug dihay kabuntagon, adlaw nga ikaduha. Ug mingon ang Dios, matingob ang mga tubig nga nasa ilalom sa mga langit ngadto sa usa ka dapit, ug tumungha ang yuta nga mamala ug mahimo kini. Ug ang mamala nga dapit gihinganlan sa Dios nga yuta, ug ang katilingban sa mga tubig iyang gihinganlan nga dagat. Ug nakita sa Dios nga kini maayo. Og mingon ang Dios, magmaturok ang yuta ug balili. Talamnon mga magahatag og binhi og himunga nga mga kahoy ug magahatag og bunga. Ingon sa ilang matang, diin anaa kaniya ang binhi sa ibabaw sa yuta ug nahimo kini. Og ang yuta nagpaturok og balili. Talamnon nga nagahatag og binhi ingon sa ilang matang, og mga kahoy nga nagahatag og bunga nga mo'y binhi nini ingon sa ilang matang, ug nakita sa Dios nga kini maayo. Og dihay kahaponon ug dihay kabuntagon, adlaw nga ikatulo. Og mingon ang Dios, mahimo ang mga kahayag sa hawan sa langit aron sa pagbulag sa adlaw gikan sa gabii. Ug himua sila nga alang sa mga ilhanan ug alang sa mga panahon sa ilang mga adlaw ug sa mga katuigan. Ug himua sila nga mga kahayag sa hawan sa langit aron sa paghatag og kahayag sa ibabaw sa yuta, ug nahimo kini. Og gibuhat sa Dios ang duruha kadagkong mga kahayag, ang labing dagkong kahayag sa paghari sa adlaw ug ang labing jutay nga kahayag sa paghari sa gabii. Gibuhat usab niya ang mga bituon. Og gibuhat sila sa Dios sa hawan sa langit aron magaiwag sa ibabaw sa yuta. Og aron sa paghari sa adlaw ug sa gabii, ug aron sa pagbulag sa kahayag gikan sa kangit-ngit, ug nakita sa Dios nga kini maayo. Og dihay kahaponon og dihay kabuntagon, adlaw nga ikaupat. Og mingon ang Dios, dumagsang sa mga tubig ang duot sa mga binuhat nga buhi, og manglupad ang mga langgam sa ibabaw sa yuta diha sa hawan sa langit. Og gibuhat sa Dios ang dagkong mga mananap ug ang tanang mga binuhat nga buhi nga nagalihok sa mitungha sa mga tubig, ingon sa ilang matang, ug ang tagsa-tagsa kalanggam nga pak-an ingon sa iyang matang, ug nakita sa Dios nga kini maayo. Og gipanalanginan sila sa Dios nga nagaingon, sumanay ug dumaghan kamo
ug pun-on ninyo ang mga tubig sa mga dagat, ug padaghanon ang mga langgam sa yuta. Ug dihay ka punon, ug dihay ka buntagon, adlaw nga ikalima. Ug miingon ang Dios, magpatubo ang yuta ug mga binuhat nga buhi ingon sa ilang matang. Mga kahayupan ug ang butang nga nagakamang sa ilang matang, ug nahimo kini. Ug gibuhat sa Dios ang mananap sa yuta ingon sa ilang matang, ug ang kahayupan ingon sa ilang matang. Ug nga tanan nga mananap nga magakamang sa ibabaw sa yuta ingon sa ilang matang. Ug nakita sa Dios nga kini maayo. Ug mingon ang Dios, buhaton nato ang tawo sumala sa atong dagway, ingon sa kasama nato, ug magabuot sila sa mga isda sa dagat, ug sa mga langgam sa kalangitan, ug sa mga kahayupan, ug sa tibuok nga yuta, ug ang tanan nga nagakamang sa ibabaw sa yuta. Ug gibuhat sa Dios ang tawo sa iyang kaugalingong dagway. Sa dagway sa Dios, gibuhat niya sila, lalaki ug babay, iyang gibuhat sila. Ug gipanalanginan sila sa Dios, ug miingon ang Dios kanila, sumanay ug dumaghan kamo, ug pun-on ninyo ang yuta, ug magagahom kamo niini. Ug magabaton kamo sa pagbulutan sa ibabaw sa mga isda sa dagat, ug sa mga langgam sa kalangitan, ug ibabaw sa tanan nga binuhat nga buhi nga nagalihok sa ibabaw sa yuta. Ug miingon ang Dios, tan-awa, gibuhat ko kamo sa tanan nga balili nga magahatag og binhi nga naa sa ibabaw sa naong sa tibuok nga yuta, ug ang tanan nga kahoy nga may bunga sa kahoy nga nagahatag og binhi aron alang kanyo kini mahimong kalanon. Ug sa tanan nga mananap sa yuta, ug sa tanang langgam sa kalangitan, ug sa tanang butang nga nagakamang sa ibabaw sa yuta, nga adunay kinabuhi, gihatag ko ang tanan nga balili nga lunhaw aron ilang kanon, ug nahimo kini. Ug nakita sa Dios ang tanang butang nging gibuhat, ug tan-awa kini maayo kaayo. Ug dihay kahaponon, ug dihay kabuntagon, adlaw nga ika-uno. Sumo na siya mga igsuon nga ang ato nga pagbasa sa balaang kasulatan, ang atong matikdan nga ang Dios nagahimo kanato sama sa nawong sa Ginoo. Ang tawo mga igsuon sama sa dagway sa atong Dios. So dili kaduha-duhaan nga bisan pa ug dili tagwapa sa ato ang pangunahuna, apan lihatag sa Ginoo ang atong pagkayunik ug pagkalahi tungod kay kita dagway sa Ginoo, ug kita dapat atong alagaron ang Ginoo kay siya mao'y nagmugna nato ug naghatag nato nga mahimutang usa ka piniyalan sa taliwala sa tanan nga gibuhat sa Ginoo Dios, na bisan pa mga igsuon na kita ubos sa atong pananaw sa atong panghunahuna, apan kita taas nga gihatag sa Ginoo nga usa ka dakong responsibilidad ang kita ang mohimo nga piniyalan sa iyang Ginoo. Usa kita ang dako og bili atubangan sa Ginoo kaysa tanang butang nga iyang kalibutan. Nungnaw na to mga igsuon na ang tanang butang iyang gibuhat sa pagkamaayo gayon, apan kita nahimong piniyalan sa iyang mga binuhat. Usa kita mga igsuon mao'y pinakadako nga bililhon nga butang nga gihimo sa Ginoo tungod kay gihimo ta sama sa iyang dagway. Dalaygon ang Dios nga nagabuhat sa tanang butang. So thank you kaayo, hinaot ko daghan pud mog natun-an sa ato karon nga chapter. Mag-ampo ta. Thank you kay Ginoo sa imong pulong. Salamat Ginoo nga imo ming gihimo sama sa dagway nimo Ginoo ug mahimo kami pinayalan sa tanang butang ng kalibutan. In Jesus' name, amen.